akong kamagulang ang anak, guys. Kia na, Kia niya ngalan. Hi dong, hi. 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 Ang akong sa anak ko to. Kauban sa kong darling. Giani. Kilaw na nimo. Kilaw na nimo, guys. Okay. Gatas, guys. Feeding man niya, guys, oh. Feeding man niya, guys. Mama. Ipaon, mama. Wala na yung patimpla. Kisa ito yung maestra. Mong mama, Christine mo yung mama. Christine mo yung mama. Pareha sila ngalan di ay? Christine o Christine. Pareha sila. Christine. Imong mama, Christine. Imong pong maestra, Christine po. Shout out Ma'am Christine. Shout out Ma'am Christine. Christine. Kisa ganito eh. Kanang, usay trabaho siyang ba na? Well, lakop. Manakop di ay. Manakupay di ay. Manakupay din ang yahang kuhan di ay. Ikaw, magpabuyag ka, dakpon ka? Yeah. Dili ka dakpon o di ka magpabuyag ka? Yeah. Sapan lang, ma'am. Saban ka, ma'am? Pila ganito yung mong edad? 5. Ay, school. Edad mo ba? Edad? 5. 5? Yasam ka nag-eskwela? Hinupayan. Hinugbayan? Elementary school. Dili, asam nasakop? Balogo? Pilipinas na? Amerika? Balo ka sa Japan? Kasi nagkaroon siya bayan. Inguti ka ba? Inguti ko dong. Ulit ka. Ay, sadlayan ko na. Sudlaya. Hello guys. Okay dong. Ha? Sakit man. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Sige ka bangs, panay bangs abot ano. Bangs. Tas bang sa. Ganun. Bangs. Ako mo pang bangs. Alutan. Ano kung alutan? Alutan ko nimo. Anong bangs puting-putlan ano. Tay ka sa'yo. Mag-unsa di ka madako, mag-alot ka? Dili. Dili ka mag-alot. Hello Safira. Safira. Good evening. Gisuglay ko ang anak. Kung anak Kia na siya, Kian. Taga saan po kayo? From where are you? Are you living here in the Philippines or in America or outside the Philippines? Wala tungkoy. I'm fine. How are you? My little child. Sudlay me. The rain here is stop. So that's why the rooftop is so quiet now. Hello, I'm okay here. From Mario Sakari. Oh, Sakari, what's your what I pronounce your channel? Sakari. Oh. Hello. Thanks for your support visiting. Indonesia.
Hello, Indonesia. I'm Philippines. We are Philippines. Hello, you ka. Ah, Hello, you. Taas na. Indonesia. Today is evening or day. Hello na. Hello. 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 In English para kasabot sila. So that they understand you. Try to speak English. Kabalo? Ha? You Kabalo ka? you don't know how to speak English? Eh, Hmm? Try to speak English. So, ay. agay. Skita dong. Skita oy. Saan ako sam ni? Ha? Ay, pala. Ay, Ah, kasablay na lang. sudlay ha. Duha. Dua. Yeah. Skita na gud saan naon sam na? Ha? Sakit mo kaayo. Butangan mo nagkuan tagok. Sakit mo kaayo. Sakit mo kaayo. Ha? Eh, sulaya. Sadlay na ay. Dili ng sulod. Ha? Dili Bakit kayo? May bata. Tagalog pala kayo sa kare. Anak ko yan. Ha? Anak ko yan. Skiyan. Yan. Bata po ako. May asawa na po kasi ako sa kare. Sa ano yung pagbasa yung ano sa tsare. Anak ko yan. Langga ko to. Langga. You understand Bisaya? Because I'm Bisaya. Merkano na si Bibi pa kay puti mo ng ulo. Anak mo na. Ha? Merkano ko na si Bibi. Puti mo ng ulo. Kano lugay na si Bibi? Puti ang putong merkano na to. Ito si Kuan, Zilon. Oh? Si Pastor Zilon. Hmm? Merkano. Basta puti dahil Merkano din na dong. Di Puti na. ang si Bibi ako. Basta puti, Amerikano, gina. Di ay. Hmm. Ingon na din na, basta puti, Amerikano. Ha? Bawal. Bawal, bata. Di ay. Okay lang yung may bata. Kasi dito tayo sa mundo para magkaroon ng bata. Hindi magmaraming asawa, may magkabata, hindi yung bawal, yung may maraming asawa. Yan ang bawal. Pero kung may bata, okay lang yun. Okay lang yun sa sakchari. Bata. Location. How ay location? Natuyahan bang? Negros Oriental, Giholngan. Kamu dari mana? Kamu dari mana? Ano yan? I don't understand. Kamu dari mana? What's that? I don't sabotable what you're talking about. Kamu dari mana? And six hours. Shafiras. At dulaan sa kong bata, isa toy. Tiger guys. Upo, kasi bawal. Bawal pala yung may bata. Pag may bata, yan ang... Dulaan niya dyan. Bakit tulog ka na? Tulog? Wala, hindi pa. Hindi pa akong tulog. Sama dong. Hindi pa ako tulog. Shout out sa Chari. Aga pa matulog. Alas 6 pa lang. Aga pa matulog. Taga saan po kayo sa Chari? Sa Chari? Sa Chari? Dari? Kari. Tanungin mo. Sa Kari?
Kari? Sa Kari. Saan po kayo sa Kari? Saan banda po sa bilog ng mundo? Okay. Kabilugan ng buwan. Hindi pa ako. Baka ikaw natulog. Tulog na. Hindi pa kami tulog sa aking palangging, oh. Hindi pa yan natutulog, oh. Bagsik pa, oh. Hindi pa yan natutulog. Baskog pa ya. Baskog pa yan yung ano ko. Yung palangga ko. Anonim na bata. Tinatanong ka, dong. Unsa ko na ingalan nimo? Ito, sagutin mo. Sagutin mo. Ha? Sagutin mo ng maayos. Ha? Yes. Kian. Kian. Kian niyang pangalan. Kian. K-I-E-N. 4 letters lang. Ano yung sa tsare, boy? Lalaki po kayo o babae? Ano yung pa? Tsare? Babae siguro yun. Ito yung Monica. Parang Monica yung ano ba? Monica yung... Anong masabi mo, Tsare? Ha? Anong masabi mo, Miss Tsare? Ha? Anong masabi mo? Sa Tsare? Tapos ka na kumain? Ha? Anong ulam mo? Anong ulam mo? Ha? Ha? Anong ulam? Ulam? Ulam ba? Anong ulam? Ulam ba? Ulam? Anong ulam mo? Ha? Hindi ka kasabot. Wala di kasabot di ay. Wala kasabot di ay ka na. Usabi ko. Sabi ko. Usabi ko kuno. Usabi ko. Yung isa daw. Yung gumagala. Tumatabi sa sa nanay niya. Yung isa. Tumabi. Malamig kasi dito sa amin, parang bagyo. Malapit po kami sa Bulkang Kanglaong. Pumuputok. Bangs ka na. Bulkang Kanglaon. Bangs pa. Bye. Ay, bangs. Bye. Ayusin mo. Ha? Ayusin mo pag ano. Tihat? Ha? Ayusin? Kinsa ganitong kuan daw katong nasa Garden of Eden katong duha ka tao kinsa ganitong na dito? Ibaw. Ay. Ano? Kalimutan mo? Iba. Ha? Si Adan? Si Adan o si Iba? Kinsay nagbuhat nila daw? Ha? Kinsa may nagbuhat nila? Ginoo. Kinsa man to nagkuha nila katong nagtintal? Bitin. Nya, gikaon to nila daw katong bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo. Kaon nila. Nya, pagkaon nila unsa may naabot? Unsa may ilang nadawat? Unsa may ilang nadawat tong? Ha? Niabot ang kamatayon.
Niabot ang kamatayon. Sama pula. Bunga sa kahoy. Saka alam May o rambutan kay po balo. dito pa. Ha? May rambutan po. Naa po doy. Dagan yung prutas. Daganan. Pagkaon ka na. Allah. Pagkaon ka na. Bisaya din ni siya oh. Bisaya kasabot ti kay Bisaya pagkaon ka na. Sabay ko ikaw. Na pagkaon ka na sabay ko ikaw. Manamig kaon god. Kaon mi ganiya. Ulan man ganiya god dire. Tapos na po. Tapos na po kami kumain. Di ba kita? Tago. Ay, ngipin niya. Pinakita sa inyo mga ngipin niya mga natipakang ngipin, natipakang 40 ba na niyang hilak ana ay 14 dugo man niyang baba. Ngisi pakita imong pangag. Ara yun ngisi ba dako ngisi. Ngisi. Pangag na jud ka. Basta ka kanang pangag kanang pangag tigulang na. Nagurok man eh. Papa. Ay pun kejik-jik duhay. Ari pun tahu. Papa. Ari pun tahu. Papa. Tago guys. Tango ba? Walang tango. Nan, ay tumbang din mo. Sikit ni tulog ko yun. Ito yun pa. Ito yun eh. Tango. Katubog ko siya. Ma? Tulog na ka? Ma? Sorry, Papa. Ay dito ra. Kita raw daw. Kita yung pangag. Yung pangag kita. Ya, Papa. Hello guys. Easy. Ha? Easy. Dagkong tango. Eko no. Murag karabaw. Tawag karabaw no. Murag tawag karabaw. Ilisa na tango sa karabaw di ay. Kanay mo ha. Ilisa na. Eh. Ilisa na tango sa karabaw ha. Dako perkunya ko bangkil. Bangkil ko ro. Ha? Beli mo ng bangkil. Ilisa na tango sa Baka? Nagsaw. Tango sa baka daw. Kabayo. Hindi ko. Taso yun. Papa. Iring. Ganahan ka tango sa iring. Oh. May ka. Papa. Ni bangkil ani, ana. Katong iring. Ni bangkil ana. Ha? Ano yun? Ait. Bangkil. Biu. No. Tahu. Ketap ko anak ko lupa. Iko kira awla. Gak paling tawa kan. Sit up. Di ko kawa loro. Ya.
Kepala ke sisi. Iya. Apa ba? Apa ba? Ya. Bukat. Ya. Bagus. Tag mo yan. Nagdala ni yan. Bibigyan na mo yan. Bibigyan mo yan. Bibigyan mo yan. Nagdala yan. Nahinda mo yan. Kape yan. Wala mo saya. Buhay yan. Kape mo yan. Hello guys. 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 Dora siya. Dora siya sa akin ka na. Dora siya sa akin. Daanan na sa akin. Dora siya sa akin. Ada na sa akin. Ang buhay ko sa akin. Ang buhay ko. Sila sakit lah sakit. Dula siya yan. Good ko yan. Yan good. English ko yan. Lalu guru nido. Lalu puti yang. Amerikano ka, be? Be. No, baby, guys. Mercado. Mercado. Mercado, baby. Mercado. Siya, guys. Trapoy. Be. Matrapo. Magsa ko ba? Ha? Yeah.